Sukul ba? Sakay! Ako rin si Ramon. Tagapadada, Davao del Sur. Tagapadada. Tagapadada. Minutong balitado lang dahi. Kamag-concert na po daw ang Taligsik Bandres Padada. Puhon. Puhon, mayong lawas, mayong paminsan. Sige, kimutanaw, dyan ko na diri. Idol na ba kayo sa kong auntie na si Mario Pinduco? Manabot ang auntie nagkukugat ba? Nagtrabaho nga akong uyab diha sa Davao, si Yani. Maunang inungdan. Napugos-pugos sa pangitag trabaho diya sa Davao. Ubihan na lang po ko nag-board. Aron mabantayan na ako ang akong uyab. Nabalita na ako, daghang gusto mo isbaringkoy. Kaya ni. Siyempre ang akong uyab. Gwapa, tasok buhok. Slim. Kalkakon lagamay. Baling kagason kay glawas dulanday. Kanang mga type na idol dagul ba? Kalibkibon kayo. Mana di ko mo kumpiyansa. Nangita gigog trabaho sa Davao. Gidawat na ako trabaho isip messenger. Samtang opisina po nang gitrabaho ani-ani. Apan wa ako masayod na ang among pagbalhin din sa Davao mo'y maghatag o gapnod. Sa akong kinabuhi. Ajaji! Dawat akong messenger kang. Mo na nga, dali na po kumupuyo sa Davao niya. Di ako mag-board sa may Magallanes, bitaw. Mayo na gang. Mayo na yung magibuhat gang. At least doon na kayo ta. Yang, laay man kayo sa boarding house sa Kuroisa. Dito lang ko tulog sa mo, abi. Uy, ano problema? Uyak man tao. Matay problema. Eh, wala yung bitatas tong kuhan, ginikanan. Pero, gang, bawal man tong yung landlady. Magbalin ko sa inyo ha. Kaya mabalin din sa imong kuhan, imong boarding house. Okay na sa imo ha. Nya, di ka malayo na. Ano sa man? Sure ka? Joke lang bitaw. Eh, ikaw maninuuda yun ka ba? Morsa rin na imong kabuhi. Magpalayo na ko sa kong trabaho, eh. Diyo ka na, bitaw kay... Diri lang ko kay malayo mo ko sa kong trabaho ka. Walking distance, sabihan na di ha. Inay niya. Bawal na ba mong bisita na sa kuhan? Magkita na tayo. Ako mabisita sa imong boarding house. Ha? Gilamok na naman ko si Tindog yung gawas ninyo. Gilamok ka. Dako yatag ni mo. Tadaan! Saan ni? On and off lotion.
Ayun lang, ayun lang. Palito ko Di to. mo na ihaplas, di mo na imo na yung imnon. Naisay glutathione, pampapiti. Sige, hindi na ako na kinanglan. Ano man? Kala ko sabon sa kong amigo, itong pink. Mo ba? Nadinggi mo na to. Oh. Sige, ikaw bahala ka. Basta ako okay na gang ha. Basta sundo abi ako kada gabi. Kaya di ko ganahan. Huwag ko'y sundo gang. Grabe. Gang, patanawa ko. Gang. Gang, nanawan ni mo gang. Ito tagag... buhangin niya. Diya pa ka sa... Diya pa ka sa Magallanes. Layo na kay ko. Sige, anak ka. Kagoy, bahala, kagoy. Sige, sundoon na ka ugma. Kay manglahag pa sa People's Park. Kana, mo na akong gusto ka. Kaya po ka na tinoda ka ng mga iwoks-iwoks diya sa kwan. People's Park. Ha? Ano mo kabutan ng kiwok siya? Mga ka lang mga gagawin kayong kwan ba? Wakuwakon mo ko nang tan. Wako, ana. Ano na diya daw? Ano mas tatwa nga nagkugnaw? Oo, kana. Kung na akong gusto sa iron Kaya ka. ba ito nagkuhan daw itong mga hilas? Uban na po, hilas ro, no? Kaya ba ito nag-shoot sila? Ano, dagang? Abot ano yun, mong kabalo ana. Ay na nagkuhan na istoryahin na basta ugma sundoon ta ka Kaya ugma. matarong ka ba? Magandang ba yung kugmagang? Lagi mong lang, lagi ta People's Park ugma ha. Nag-stip na tang layos mong bike, ha? Naumana gid ang akong trabaho dakanas kung ipang-type. Uy, saan nilang typewriter? Gubaon naman ni. Ay, Miss Binigol. Oh, ano? Ako may panukto. Nanukto ko, walang kanya, Bri. Just call me George Bronson. GB for short. Hi, George. GB lang, GB. Jeep na nga doon. Kailan ka dre, Jeep? Kuwan ako dre, 5 years ako dre. Saan ka, muli ka? O, muli ko karoon. Buhangin ko na sa may airport dapit. Nagibayaran ni mo. Ikot ka na ko sa kasakinan. Ano yung ko nga, nakoy kutsi diya nga, t-shirt ka na kong kutsi. Wa pa ka kasunod. Mura na kagadagan. Wa pa ka kasakay na ka. Kasing. Giro, ganito hana niyo eh. Sige lang kay, dagat pa mag-jeep ni ha. Mukha lamang ko, mag-commute lang ko. Ayaw! Kabalugas panahon ron. Dagdag kay mga dotang elemento. Mga kuy mong kawan. Safety kay ka. Mura ka na sakay ng aeroplano. Safety belt. Tao ba? Hindi mo kautawan. Kwan bitaw, Jeep. Kaya doon mo ko sa kong uyab, Jeep. Ano ba? Ingnan ako na kayo mga ginanglag. Kaya ako nakakagkwartak. Kita ka na akong sampot. Igwad kayo. Puro ni kwarta na suludan eh. Gluwag dito nga na. Please, come in. Uy, gang. Oy, Gang. Kailangan nanghipos naman ko dre, Gang. Ano na? Ano ba yung uyab ni mo? Miss? Muna kong uyab. Miss, di ba good, miss? Di sa ba? O sa man? Ano yung uyab ba? Hindi ka darit na. Si Kinsa ka makita na na. Kailak ko na. Ano na nagpwede sa may Magallanes, no? Gang. Si Kinsa naman na dyan. Pagkabot sa isa. Ano ba isa ka babae mabot? Gang, tara gang. Gang. Gang ka lang akala ba istorya sa kuha, Gang? Murag, Grabe ka ng tawanan na. ginalibak mo ganyan gang. Bike kasi bisa na, pero kuya okay napanay mga babae dyan nga naka-uniform. Doon na ba yung eskwelahan diya? Bilayla ko na rin. Sige, bilayla ta ka. Gang, ilayla sa layo mo, Gang. Ako kauban din akong office mate, si
pangalan ni mo? Words! Just call me George Brunson. JB for short. Si pangalan ni mo, di na ako kinanglan yung pangalan. Di na ako kinanglan. Okay lang. Balang di ka masulti sa pangalan ni mo. Di man ka-importante. Ramon Day. Ako ko ilabot. Asa trabaho niyo? Gawan mo tiloy? Singer lagi. Kanay mong batiis ni mo na pa'y asitis kanina? Singer lagi. Messenger! Imang oyab ni mamiga? Oo, nga sa daw tanan ng messenger. Amaman! Messenger, hindi mo gira ka susundo pa. Sa service, ano mo nagbayad ka service na di ba? Pero ga-enjoy ba na yung bike, bisag wala na step nut sa loyo. Gang, buta na yung step nut sa loyo ng bike, gang? Temporaryuhan lang sana ko tog biring gang. Slide sa tanang biring ka. Saan na magtawag mo dagat talaga? Baka na lang kumusakay gang, oy. Ibutangan naman ako tog kahoy para di masakit yung bilahan. Sige gang, tara na gang. GB, unami. Sige, sibat na. Sama mo yung abdin ng balay. Jib, unala ni Jib. Sige. Bahala mo ka sa naman to. Talaga ba yan na ka? Makawa lang yapon ka. Time will come, people will tell. JP is my name. The name will pass. Gang, daray mong cotton candy oh. Gang, salamat. Saan yung cotton candy? Hindi pa man hindi pa man lisos dol-dol. Saan mo nga tinuod, Gang? Tabaga pagod ko? Anong... Saan na? Saan mo nga tinuod ni nga? Dagan mo kuno kagig mga babae nga niabot si mong kinabuhi ka nang binagwa ko. Kung mo gawas tong isa na po, isa mo abot. Pag nabigyan ka isa nga, nakaabot na sila yung mga uyab sa makatinood na. Ang isa na sa kwarto, ang isa na sa sala. Ulag ang uy. Paruhan na yung style mo, Gang ba? Ako ka, tinarong ba yung kunin mo, Gang? Gang, sumala ko, di balin nga ni kunin mo. Balin nga ni kunin mo. Malay ba na to? O karoon na ka naka-decide, anak, kaysa una, perting kiyat ni mo diri. Gang, una-una. Kiyaton na ba kay kagnaong yun, Gang, boss? Gang, una-una, ikaw ba yung una diri? Pwede sa Davao. Oo, pistaw. Malay ba na to? Kuha lang ka ni. Sibat-sibat ka, lakaw-lakaw ka. Huwag ka nisulti sa kuwag na nakadiri. Di na ka declare ka ng natagbaw na kaglaag. Sa mga babae. Pangutanan pa na ako mga parintigang. Naharap ko sa padada permi, oy. Kung makumpiyan sa mga parinti ni Huga, kay pariyawan sa mga na-adarit mo siguro. Gang, isa mga gang. Ay, meron mga salig sa kagang. Saligi lang gugang. Salig lang ay naglaom. Di magod kang gusto ko nga makuhan ko yung mukong utang nga nagmumhos ulo ka. Hindi na may tabog kang Ikaw ba? Palangga kay tika, gimal tika. Tinood ka. Oo, manang ayan. Pinangga kinugita ko ni mo. Palangga lagi tika. Dito sa liputan ng batubing. Ganun. Sama na. I-prove daw diri sa kasakuha ko. Sabi, mingo naman ako, alas 9 naman sa gabi eh. Ayan, nilanggam niya. Hapon pa gani. Sige na, ngayon kita ni diri. Ayun na lang gagang. Sige, anak ka. Basta gimana kita kayo kabala ka ha. Kanta ka bi. Dali ba? Oy, GB. Diba kung isulti niyo ba? Kaling wordmate si mong uyab. Ba't kadya kayo na ko na? Nanya,
Sa may problema na di ay. Di man good. Sige, mag-inaman ang iyang kabodmate. Nya, sulti ng iyang kabodmate nga. Di man di kabok, babae, uyab na imong uyab. Na mitik, na doktor, napagin mga promo girls, napagin nursing. Daghan na siya mga babayan niya. Napay, serm? Usay, serm. Basig, kuhan, HRM. Oh, kana. Bukuan ito, hanan niya. Hem. Grabe kayo na nang kagay nagbabae. Bisag kinta lang, nananabot niya ka ito. Sultit akong barkada. Di gawan sa itong isa. Payong. Abot, sakay na si Botong yan, abot. Dagang kayo, na. Bali, lima unom. May pa, ako pa mo, bulag niya. Dali kas ko Sinti pa ka kayo, napakoy sa kinan. Napakoy balay. Kakapagod kwarta. Gwapo pag yun. Okay na kayo na itong kuhan, nakasakinan na kayo kuhan. Ay na itong gwapo. Bitaw, mamalingon sa kong mama, gwapo ko. Tinood ka nga nanay, nagkakuyab lang ako. Naglakot ako, nagkuhan na diba? Ako, saan may ginakatinod na kayo priba? Nakay priba ka na kung barka na, piki na. Kaya kung buya itong barkada. Kato barkada na kung anay motor ba? Katang sumpot na silang balayganisay. Pagtala suka ko nga naman. Pagtala suka. Muli ko. Manirtan ko. Uy, Dam, halay ka. Ayaw ko na. Agay. Ayaw kong inana ang gang. Sa problema ni mo? Ay kung pangutala ko, ikaw yung sa'yo problema ni mo. Sa di problema ka din mo? Adarit kang daga. Tutigan ko para makamasayod ko. Wapay ka na sa'yo ka, adarit ka. Unsa bagyan. Unsa bagyan ka tinoda. Makukas ko direron, makupo ko direron. Ang saan naman po na storyado? Ay, kalma. Ayaw po ka nakapag-istorya. Ay, paghubo. Makukas ko, makupo ko direron. Ha? Kalma lang ba? Yani. Dayani. Kalma lang. Ayaw ko ka na. Kabalo ba ka nga digin ako na mabuhat sa imo ha? Sino di mabuhat? Ha? Kabalo na ko eh. Kabalo ko nga. Grabe kayo kagang. Grabe kayo sakripisyo ni mo kang. Kaila ko si mong kauban. Boardmate ako na iyang barkada. Naingon na iyang barkada. Akong boardmate nga. Pertigid daw itong bugiro at itong tahanan to. Kung sa'yo mo kayo, tinuo na. Siguro ka lang kayo kay kababay. Kay sauna. Nagiging chismis na na ni JB. Kabalo. Ano ka rin mo cellphone naman yung password? Kabalo kasi password ani? O saan? Yani. Mismo sa password ako ikaw ang akong ibutang para di ka makalimtan. Tinood ka? O gani. Tuo sa kuha ba? Di ba kung kayo, di ba kung gang, di ba kung ako madawat ang inyong gibuhat, ng kanilang chismis sa mga gang? Gidautan ko wala. Oo, gidautan ka! Oh, gidautan lagi ko ng JB Hindi ko lagi. si JP. Kay angkon man na siya sa kanang boardmate na ko nga nakagusto siya sa imo. Type daw kaniya. Gang, di gila tinood ka nga na kay, nadariton ka nga na tinood ka. Kabalo ko nga buhat-buhatan ko niya nga. Minyo ko sa una, 5 kabok akong nabuntisan, 5 kabok kong uyab. Kabalo ko mo, naging ana na sakit. Gusto mo ko na mo, good. Gang, tinood ka nga, wala ko ni mo gibinuangan, gang. Nung wala lagi taga binawangan gang. Gigugma ko ni mo, gang. Hilugman taga gang. Dali ka, pinabit. Ayun. Basta gang. Gang, Salit lang sa pagang ha. Namaglaom ko dili. Salit og laom. Ang kanang ganan, tinood gigdautan yung kadun si ibigang ba?
lain na kayo. Umagin siya kang kabalo ka. Nagano kay kang babayo niya. Nabili kay anak daw. Nagano kay kang anak ko niya. Nabili siya gisulti niya sa kuwagang. Unsa? Uyot sing daw ang sukaw. Bayot ko gina ko. Ano ba? Sige. Tanaw na to. Gang, di doon nga uyot sing kagang. Sa tanang storya gang di ko malain ni mo ba? Nagkaino ko mo nga darit gang. Naging ko na mong bayot ko. Marag malain ko na ba? Gang, ano ni pisa lagi gigiskisa lagi na liwa yung kilay kaway gang. Alam ko kaya akong barbero lagi na nakatulog ko giguntingan. Kasi nga ni JB nga bayot po ko. Oo, ka na. Nagagong anak. Oo, ka na. Sige. Birds! Kimpang mo na yung tawanan. Bakang mo yung tawanan eh. Birds! Ano ito tirada? Tirada? Namlay ka rin, Birds. Na ako diri? This is my house and territory of responsibility and my... Sino mo gina... Gisumbag. Nung napatak ang storya sa kuya ba? Ayaw ko tulog-tulog, Birds. Kanilig ko rin. Nadlok na ko di ba? Hindi ko pa tayo niya magkumagay, Birds. Kumagay? Nautang ko doon sa kuya ba? Birds! Tinuro niya, Birds. Hadukin! Come on over here! Excellent! Come on over here! Excellent! Birds, sakit na kayo ang ako. Sa ingon? Sakit na Ikaw kayo ang ang naingon pugaran, ako! Birds. Dili siya! Grabe ko nabalikan, Birds. Ako pugaran mo, buto na ni Birds. Dili? Birds, ayaw, Birds. Ayaw, Birds. Ayaw, Birds. Dili? Birds, ayaw, kupuha gini. Birds, ako lang yung kupuha gini mo, Birds. Mo ba? Namat ka ba siya? Birds, Fatality. Flawless victory. Birds, pansarning lagi kay Birds. Kabalo na ko, ano? Aray! Birds, sakit na kayo, Birds. Ay, pangutang ako, balos ko ni Birds. Bubalos ka? Ha? Balos ka? Bye-bye! Ha? Birds, iba ka man lang, Birds. Nakakuha kong ngipon sa kilat. Kakadulot sa kuha. Muna ko ingon sa imo ha. Ayaw na pag... Tama na, Ayaw na Birds. pag... Tutsa-tutsa sa uyab, GB. Birds, Kay ikaw, Birds, ayaw, Birds. ambog na agi ni mo, wa kay agi. Birds, ayaw, Ambog Birds. na dako ni mo. Birds, ayaw, Birds, ayaw, Birds, ayaw, Birds. Sabot ka. Birds, ito, kasabot, Birds. Ismay, Birds. Sabot. Kasabot na ka, Birds. Kasabot ako. Sabot ka wala. Salmingan, di ba, Birds, eh? Ay, pakong ka. Wala kasi. Wala na, bunog ng buka. Bante. Wala ka gunit. Still alive.